So Hello karong video guys, guys, today's first video winter snow. is first snow of the Ito sa year. mga klase. Isan pa og autumn padre guys, nag-snow na. Ayun, nagiyahay nami og pala. Pagawas pa na magikan sa trabaho kay napuno na og snow ang mga sakinan, ang mga kauban nagiyahay na og pala. Awar guys, naputos. Nakanang pala ang gagamit mong gamit. Ug na usa kanang babae. Kauban na mo na guys. Kinidya na siya. Yahay sila pala sa mga silang sakinan kay sila kita silang windshield ug nila palahan ug nila limpyuhan ang ilang windshield ang mga kauban. Oh, yahay sila. Siyempre kami sad pero wala akong matabang guys kay yung video ako ini kulang og isa ka pala. Sara nga mo ang pala so, si kuya na lang mo na yan driver yan ang truck naghatagan lang mina niya para isip kuan sad palipay kayo magtaksi mi piting mahala among kuan bayran ibre sahod na ako guys. Oh, kauban na mo naglisod sila kaan guys kinabugatan ang takop sa cover sa luyo napuno na sa ice. O karon nahuman hapit na mahuman kaya nga na side. O nahuman na gid yan guys padong na mi uli naglisod mig pagawas ini guys kay first snow of the year dangog pa kay ni guys nawa sa makita niyo sa gawas nga pating blurred pa kayo di mahalos maklaro halos di kagawas mi kay even truck ang gamit ni kuya tungod kay kanang wala pa nakakapit sa snow maglisod pa mi og padagan sayo-sayaw pa na siya guys ang sakyanan ni kuya hinay pa kayo dagan na mga 30 km per hour tungod sa kahinay guys. Muna ang resulta diri basta ari ka mo trabaho mo puyo diri sa Canada especially first winter of the year pero manageable raman ang ilang winter guys kay parihara magyapon Japan ay mga gamit para pambugnaw pero kung mabantayan ninyo guys hinay ang dagan tungod sa dangog sa kasada mura na siya og putik sto guys lapok balin siya og lapok sto ang tagatuhod ni halos guys mga nga primerong snow puno gyud ang sakinan libot og snow na hinay ran guys idangog kayo muni resulta taway sakinan makisakay na lang. Oh, nakagawas na gini guys abot na gini sa highway medyo okay na diri guys kay kuan na diri na road maintenance na diri kay medyo highway na padong sa kuan padong ni sa pauli. Ayun kung makita nyo guys dili kayo maklaro tingnan di nyo maklaro ang sakyanan ang agianan na mo tungod sa snow blurred kayo naglisod si kuya ang tanaw sa agianan ay grabe ang snow hinir ang dagan na 20 to 30 km guys piting paita di guys basta wakay sakyanan guys tung kita naman na guys. O magani alam-aram na padong mi ni sa one guys sa tindahan para malit og tubig maya mo niya mo ang sudlanan guys simas tuwa kuha mig tubig mga bali pito ni kabuok kang kuya ng tulo mo duha good for 3 weeks yata ni sa mo guys ang mga kauban ng mga Pilipino siya mga welder po nila guys duha ka Japan panikaw banaw pero katong tag-ias truck citizen na diri guys dugay na 12 years na diri karon padong na mi sa Canadian Tire guys di kung asa mi malit og tubig nganood mi ug nasa koy paliton hapiton diri guys tan-aw na taog na temo yunan guys buton isod na namin diri. O tanaw ko diri extension wire kay gamit kani pag winter ug nakaisakyanan guys kay while nasa gawas ang imong sakyanan imong i-charge para ang makina
permanenteng init ang battery o nagunahon ako guys kung mapalit ba ko di medyo mahal man gud nya wala pa maabot akong sakinan so I don't know basin sunod na siguro kong palit guys. Okay, daghan kay klase guys. No, nipalit po kog kuan guys, bag para sudalan sa balunan. Nindot man siya guys, barato ra o nya. Sakto ra gyud ang iyang balunan. Moto, nahuman ni guys. Padong na mi uli sa moa. Malang ko yung Japan na siya guys, Nagasaki nagikan. Tawa na. Kaya na-close ang Nagasaki. Ito ulig Pinas. Muna siya ang kauban nga dugay nakaaris sa Japan. Tungod kinauli sa Pinas. Moto, sulod na mi guys. It we go, nanami sakyanan. Sabi guys, oh, kita nyo guys, snow. Inana dres Canada guys, permiro pa ng winter guys. Di pa winter, autumn pa na guys. Permirong snow sa tuig. Dili pa na winter, baga na kayo. Inana among kinabuhi dre guys. Di lalim. Di ba? Pero kiri raman. So guys, muna to guys. Salamat.